Unom ka mga business process outsourcing companies kung BPO sa Dakben sa Subo, giimbestigahan sa Department of Labor and Employment kung Dole Regional Office 7. Kinihuman gireklamo sa mga empleyado nga wala magpakabana silang seguridad atul sa pagtay ug sa linog. Base sa nadawat sa Dole, adunay mga kawani nga gipangsiradan aron dili makabiya sa ilang trabaho. Adunay giisyuhan og notice to explain ug ideklarar nga awol kung dili mo report sa trabaho ug uban pa nga mga kalapasan. May pahigayon-dayon ang Dole og investigasyon base sa reklamo nga ilang nadawat ug adunay naisyuhan og work stoppage human adunay makita nga violation. Hinuon gilib kasra sa Dole human makurihian ang mga sipyat sa kompanya. Gikatakdang susihon pa sa Dole ang ubang mga BPO companies. Giklaro ni Attorney Roy Benafe, ang Regional Director sa Dole 7, nga angayang siguraduhon sa mga kompanya ang kaluwasan sa mga trabahante ug dili ibutang sa peligro pinaagi sa pagpugos sa pagtrabaho bisan kung delikado ang sitwasyon tungod sa katalagman. Simple ra gyud ang hangyo sa Department of Labor and Employment. Let us just follow the law, comply to the standards, and of course in practices also. Let us implement the program in practice. Kay useless ang OS program kung dili ini ato mapahimutang